Sige. Ayun. Ma'am. Ato sa Milo. Salamat. Salamat. Adto nami. Salamat po. Taas sa kinabuhi. Oh, bliss ko. Ang. Bye, Bibi Jude. Sige lang. Sa Mila. Salamat kayo. Ito na mo? Oh. Salamat. Ayo. Oh. Salamat. Oh, sige la. Ato namin. Thank you, Lo. Ayaw mo, Day. Ayo. Taas pang kinabuhi. Sige na mo. Yan po tamo. Yan po, taas kinabuhi. Dugito. Oo. Ang. Bantay pa kayo mga po. Sige, sir. Kaning tambis na uy. Ge. Ah. Are sa mi. Ge. Okay. Oh, babay nas bibi. Igsunod yung kita na, dako na na. Bye na niya. Ha? Duha na nanay ang hod. Oo. Babay bibi. Bye niya. Ninya. Ayo. Ay, Sam. Bye niya. Sam. Ayo, Sam. Ay, Bye niya. bye. Sunod na. Babay na ate siya, Mira. Nagbalik, dalaga na sa ati siya, Mira.